Mayong buntag natong tanan. Hallelujah. Nining kabuntagon adto ta sa paghisgot sa pulong sa Dios. Og ang ato ang teksto nining kabuntagon dira makita og doon na may mga Biblia. Atong abrihan dira sa unang Korinto 12 versikulo 12 hangtod sa 26. Praise the Lord. Nining kabuntagon maghisgot ta og the body of Christ. Ang lawas ni Kristo. Og nasayod ta nga ang simbahan mao ang body of Christ. Amen. Kita mao ang lawas ni Kristo nga anaa sa simbahan. Si bisan kinsa nga nituo misalig mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Hesus, nahimo siyang kabahin sa usa ka lawas diha kang Kristo. Salamat sa Dios sa ato ang gibasa nga passage ug atong hataga gamay nga background kining Corinthians church kini nga mga simbahan nga gitukod ni Pablo niini nga bahin sa pagtulunan nga atong pagahisgutan karon. Mo ni ang pagpahinumdum ni Pablo sa iyang mga katawhan didto sa Corinto. Tungod kay kini nga Corinto, kini nga lugar, usa ka dato nga lugar. Ang ilahang mga miyembro didto, kwartahan, socially diverse city. Daghang moadto didto tungod kay nindot ang ilahang Olympic Games didto ug daghang mga opportunity nga makatrabaho didto ang mga tao. Mo nang daghad sa mga tao didto. Muna si Paul iyang gihatagan og kaimportansya kining iyang gihatagag pagtagad kining maong mga butanga iyang gipahinumdum ngadto sa mga taga Corinto nga usara kita diha kang Kristo. Kay nahitabo sa ilang simbahan igsoon nga nag-iya-iya na lamang sila, nagpalabuanay na lamang sila tungod kay daghan namang dagkong tawo sa ilaha. O wala na nila nahatagag pagtagad katong mga huyang, katong mga gagmay. Og natural lang gyud siguro sa matag katawhan or sa mga tao nga kana bitang makighalubilo ka like kanang pareho ra sa imuha. No, anang pareho anang mga youth nga makighalubilo sila adto ra pud sa mga youth. Lisod kaayo nila nga mo kana bitaw mo kighalubilo sa mga oldies na. Ingon na sab sa status sa kinabuhi dito sa mga taga Corinto, mga igsoon, katong mga dato dito ra sab nakighalubilo sa mga dato. Kanya katong mga pobre, wala na kaayo nila nahatagag pagtagad. So mo nang gipahinumduman sila sa Dios o kitang tanan karon mga igsoon pinaagi sa pulong sa Dios ngayang ipaabot nganhi kanato. Gipakasama ni Paul ang usa ka simbahan or ang lawas ni Kristo diha sa simbahan sa usa ka lawas physical. No? Sa atong gibasa, si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin. Bisan ko nagkainlain ang bahin niini, usara gihapon kini ka lawas. The body of Christ is a distinct and diverse body. And I want you to know mga igsoon nga ako ra ning giikaw kay didto ni sa EFM and GFW convergence nga topic. Nya ako ra ning giikaw ninyo kay wala man mo kaadto. Bitaw, wala may nakaadto ay nakaadto day na ni Apas duwa si Ate Jeline ug si Ate Nilia. Anya, ganan sab namo nga ipaabot ninyo kini nga mga mao nga mga pulong. Kay usasab ni nga gitudlo didto sa atong EFW and UFM convergence. Okay, the body of Christ is a distinct and diverse body. Unsa din ang distinct? Ang distinct lahi or different, lahi-lahi. Atong makita mga igsoon diha sa lawas, klaro nga naay mata, naay dulunggan, naay ulo, abaga, tuhod, og tiil. Lahi-lahi ang party sa lawas. Og, muna'y giingon ni Pablo, bisan ko nagkalain-lain ang bahin niini o sarag gihapon kini kalawas. Bisan mga igsoon og lahi-lahi,
Dili man pwede nga bulagon ang mata diha sa imong lawas, no? Di man pwede nga ibulag ning imuhang kamot diha sa imong lawas, patay na ang usang kamot kung ibulag kini sa imong lawas. Ingon ana sab na diha sa simbahan mga igsoon gipakasama ni Pablo, ingon siya dira, ang uban kanato mga Hudiyo, ang uban usab dili, ang uban mga ulipon ug ang uban usab dili. Diha sa simbahan isip kabahin sa lawas ni Kristo, dunay dato, dunay dato-dato. Dunay dato. Naay gagmayng tawo, naay dagko, lain-lain tag status sa kinabuhi. Naay dunay iniskwilahan, naasay wala, naay mga nakahuman, naasay wala, lain-lain og estado sa kinabuhi ang naa diri sa simbahan. Lingia ba na imong tapad? Og pareho ba mo? Pareho ba mo nawong? Pareho ba mo iniskwilahan? Pareho ba mo? Di ba dili? You see, lain-lain og status, lain-lain og porma ang ato ang lawas. Apan kitang tanan usa diha sa bahin sa lawas ni Kristo. Amen. Bisan nagkalahi-lahi mga igsoon, bisan distinct ang lawas, apan gihiusa diha ni Kristo diha sa simbahan. Gihiusa kita ni Kristo. Bisan lain-lain tag giagyan. Lain-lain tag mga gituuhan sa una, pero kay sa dihang nituo ka, nisimba ka sa Dios ug niata nahimo tang bahin sa lawas ni Kristo. Niini nga simbahan. Ikaduha, a distinct and diverse. Diverse tungod kay bisan lain siya nga part, naasab siya'y lain nagkadaiya nga mga rule or nagkadaiya nga mga talent, nagkadaiya nga mga gift nga gihatag sa Dios. No, bisan day ikaw gamay-gamay ra ka, pero ang gasa nimo dira kay sige kag panilhig. Gidesign na sa Dios para mahimong ingon ana. O gihimo kang party sa Dios sa simbahan aron ka mahimong galamiton diha sa simbahan. And each one of us, matag usa nato mga igsoon dili malilong nga naagi gasa gikan sa Dios. Pangutan-a daw ug hunahunaa daw ug unsay imuhang gasa nga gikan sa Dios. Wala koy mahuna-hunaan. Kitang tanan na ay gasa gikan sa Dios. O gani mga igsoon kining gasa dili ni siya kay paningkamutan pa nimo aron ma-achieve, aron makuha ni nimo. Kung gasa gani mismo nga gihatag na sa imuha. Naaba di ay gift nga kinahanglan pa kang manarbaho aron ka mahataga gift. Wala, di ba? Ang gift mismo nga gihatag diha sa imuha. Ug ang gift sa mata maigsoon ug atong tan-awon sa physical nga lawas, ang mata wala na siya nagpractice or niskwela pa aron makakita siya. Design sa Ginoo nga kung naa ang mata makakita gyud. Design sa Ginoo nga ang dalunggan makadungog gyud. Wala na ni eskwela, wala na nagtuon haron makadungog. Mo na ang pasabot ni Paul nga ang gasa nga nadawat nato o gihatag sa Dios sa matag usa nato ka mga kinabuhi, automatic na nang naa nato. Unya nganong wala man koy mahuna-hunaan nga gasa. Tungod kay wala pa nato na recognize. Wala pa nato na ilahala diri day kong dapita gigasahan sa Ginoo. Hala diri day kong dapita. Maayo man day ko ani diri day kong dapita gamiton sa Dios sa simbahan. No? Mga igsoon kitang tanan gigasahan sa Dios. Ang ato lang ilho nato ug unsay gasa sa Dios diri nato. Ang ato lang atong i-recognize ug unsay gihatag sa Dios nganhi kanato. Ug ato na nang mailhan, ug ato na nang kanang makaingon ta nga diri gid ko gibutang sa Ginoo. I-nurture nato na. Ato ang i-practice. No? Salamat sa Ginoo. Ako yung gi-acknowledge igsoon nga kining pag-decor kay gasa gina sa Dios bitaw. Gasa gina sa Dios kay ako magtan-aw ra ko og naay mga decoration then ako ra nang tan-awon. Ako ra nang imagine ma-achieve ni. Hinay-hinay. Kay ko usay makaingon ko nga
Kana bitang og dili kaayo nako mahuna-huna og unsay iyang kinalabasan. Pag mahuman na gani na makaingon ko nga salamat sa Dios. Tungod kay gasa na sa Ginoo. Og imuha nang i-practice, imuha nang i-nurture, dako kay kahimuan diha sa buluhaton sa Dios. Muna pikpika ko na imong tapad igsoon, ingna naa kay gasa igsoon. Hinatag na sa Dios. Gihatag na sa Dios. Og dili pud pwede mga igsoon nga pariho tatanag gasa. No? Dili na pwede nga pariho tatanag gasa last bipog ato ang gasa tanan pariho tatanan nga kabalong mo decorate. Wa na mo panday dito para himo ang tent. Wala na imong lampaso diri kita na dira tanan pastora. Oh, mao ni. Dili maayo, mo na gingon ni Paul nga dili sab maayo nga kitang tanan pariho og gasa. Naa ba ay lawas sa tawo nga puro ramata? Ha? Nabay lawas sa tao nga puro ramata? Nabaday lawas sa tao nga puro ra dalunggan. Puro ra dalunggan. Wala. Tungod kay gidesign sa Dios ang usa ka lawas daghag bahin og nagkaida-iya usab ang purpose niini. Og ipakasama ni Pablo ang lawas sa usa ka tawo diha sa simbahan. Mo nang igsuon ining kabuntagon gipahinumduman ta sa Dios. Ayaw, patya ang gasa sa Dios diha nimo. Kana bitang moingon ka, kabalo na gid ka nga maayo ka dihang dapita ba? Kabaw ka nga maayo kay kang manilhig kay kanang kuan kayo, hapsay kayo, gamay rang balas imong yung kikhion. Pero kay nakakita naman ka nga ay, daghan naman sila na lang ato. Pero kay galamiton man sab ka dira nga dapit. Ayaw patya ang gasa sa Dios diha nimo igsoon. Ayaw tagui. No, ayaw tagui sa kaban, kundili ipakita or ipagamit sa Dios. Nurture, practice your gift. Alang og alang sa kahimayaan sa Dios. No? Alang og alang sa kahimayaan sa Dios mga igsoon. Wala tay ato ani. And we are all steward. Kitang tanan sa Bisaya sa steward. Galamiton, gipiyalan. Kanang gasa nga naa nato gipiyal na sa Dios aron atong gamiton alang sa iyahang kahimayaan. Ingna nang tapad nimo ipagawas ng imong gasa. Unsa kanindot mga igsoon kung kitang tanan magpagamit sa buluhaton sa Dios. Og nalipay gani mi karon kay 50 years and 1 week na ta sa simbahan kay 50 years man ta atong miaging simana karon 50 years and 1 week na. Salamat sa Dios tungod kay isip usa ka lawas diha ni Kristo kato nga anniversary mga igsoon, glory to God. Dili ra gyud kaayo tubugat sa amoa. Tungod kay daghan kaayong nagtinabangay. Amen? Palakpakin ang imong kaugalingon, igsoon. Tungod kay nahimo tang party sa atong mga buluhaton, katong among pag-decorate diri, lisod kayo to, gulay naguyod-guyod na mo atos hagdan. Katong pagkawala na ninyo, pagkasunod na adlawan, nagsaka kanaog na me. Sakit ng hawak sa tigulang. Pero atong naatatanan, nagtinabangay ta, na ay nagduso, na ay nagduot sa hagdan para dili nami mga naog. Nahimong sayon ang mga buluhaton tungod kay nagtinabangay. How much more igsoon kung kitang tanan, mabata man, may youth man, may UFW, may UFM man, magkahiusa diha sa buluhaton sa Dios. Dako kay tagmaabtan. Amen? Mo nang giingon ni Paul nga bisan nagkalain-lain, sayang giingon dire. Bisan ko nagkalain-lain ang bahin ni ini o sa gihapon kalawas. Usara kita kalawas mga igsoon. Mo nang magtinabangay ta. Amen? Magtinabangay ta. Ikaduhang butang. A body of Christ, the body of Christ is a designated body. And verse 18, nagaingon ang pulong sa Dios. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot.
Kung nabutang ka sa praise and worship team, mga igsoon, nabutang ka sa vocalist, nya ganahan kayo ka nga musayaw, unya diha ka ginurture sa pagkanta. Ayaw huna-huna nga si pastor mo ginagbutang na ko ani nga ganahan magidunta kong musayaw. Ang Dios, kitang tanan atong basahon. Ang Dios nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuot. Kung gibutang ka dira mga igsoon sa pagpanglimpyo sa simbahan, ayaw huna-huna nga si pastor mo nagbutang nako diri, gisugo raman sab ko diri. Huna-huna nga ang Dios mo'y nagpahimutang nimo dira. Kabaw mo unsay effect aning ato ang mahuna-huna ning ang Dios mo'y nagpahimutang nato? Lisod tang ma-discourage. Lisod tang nga kanang mangluod. Kay panahon na gani sa acknowledgement, ang gipasalamatan, ang tanan, nga tanang nang limpyo, tanang, naamang giwala, yun na mensyon nga, ni apel man unta siya. Lumatsyok ko na apel ni pastor, at sunod di nagi ko mo apel, ani. Kana igsoon kung ang imong huna-huna si pastor ang imuhanggi, kung naglihok ka diha tungod ni pastor. Pero kung naglihok ka dihang dapita, nga ang imong gihuna-huna, ang Dios may nagpahimutang nimo diri, bahalag di pa ka i-mention sa tanang pagpasalamat tungod kay ang imong gibuhat para man sa Ginoo di gyud ka ma-discourage. Hallelujah. Di gyud ta ma-discourage kay kinira pa pud si pastor usay malimot na pud in tawon. Kay di man tanan sa kadaghang naglihok, iusa na lang ang tanan among gipasalamatan. Di na gyud mao sa usag ngalan. Munang ayaw gyud tuguti nga kanang imong huna-hunaon si pastor manggod ani. Butang sa atong huna-huna mga igsoon nga ang Dios mao'y magapahimutang nagbutang nako ani nga bahin sa buluhaton tungod kay diri ko nahaom. Ingnan imong tapat, diri ko nahaom. Praise the Lord. Dira ka gi-design sa Ginoo. Ang mata diri gyud ni gi-design sa Ginoo, ang kamot diri gyud ni gi-design sa Ginoo. Wala napakyas ang Dios igsoon sa pagbutang nimo sa bisan asa ka karon. Sa bisan unsa nga imong ministry nga nahimutangan karon, pasalamati na kay gikan na sa Ginoo o gipahimutang kaniya dihang dapita. Bisag makaingon ka nga murag kapoy naman kapoy man kay ning buluhatuna, kita ra man poy sigig sitag buyag kini atong mga membro pod lisod pud kayo kay mo mukuan na pod. Di pod magpatuo nato kay lagi di ta pastor. Pero igsoon huna-huna gyud, Ginoo gyud nagbutang nimo dira, di gyud si pastor. No? Ang Dios mo'y nagpahimutang nimo dihang dapita. Praise the Lord. Sa bisan asa man, sa bisan unsa man imong ministry, na mga gagmayng ministry nga dili kaayo nato mabantayan. Huna-hunaon ra gyud nato. Ang Dios mo'y nagbutang nako diri. God has arranged the parts of the body to serve a particular function for our human life to flourish. Ang Dios mo'y nagapahimutang sa matag party sa lawas aron mahimong ma-flourish, maanindot tan-awon. Una-una ara gyud ng mga igsoon. Kabalo naman tano sa usa ka lawas, physical nga lawas. Naagyod kumpleto. Makakita gali ta og kanang kulang og tiil. Di ba? Maluoy ta or makuan ta kay nganong dili kumpleto ang iyang tiil. So dili kay siya maka-function, dili kaayo maka-function ang usa ka lawas kung dunay kulang diha nga parte. Ngun ana sab na sa simbahan mga igsoon. Mapiang gyud ang church. Muning ka-importansya mga igsoon sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Isip usa sa lawas diha ni Kristo. Isip usa ka bahin niini nga simbahan. Munay nakahatag og importansya sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Kutungod kay mapiangan gyud ang usa ka simbahan kung dunay usa nga dili mo function. Kung nindot ra kayo ang imong paminaw sa imong lawas, dako kay kag mahimo, daghan kay kag mahimo. Huna-huna aragod. Kailangan mag-ingro, no? Pag maingronan ganin ang imong tiil, mahubag. Maglisod naman kay kaglakaw. Unsa ra gud ang tiil?
Unsa ra nang kumagko, una-una to, unsa ra nang kumagko. Unya mahubag ng imong ingron diha, maglisod na kaglakaw. Maapektuhan ang tibuok lawas bisan ganig imong buot, maapektuhan. Ngan ana na sa simbahan igsoon. Kung duna gani mutipas, kung duna gani mutipas sa simbahan mga igsoon, maapektuhan gyud ang church. No? Maapektuhan gyud ang church. Munang salamat sa Dios tungod kay iya tang gipahinumduman ni ining kabuntagon. Nga ato ang himuon ang atong part isip usa sa bahin diha sa lawas ni Kristo, usa sa bahin diha sa simbahan. Whatever gift you have are all essential. Magamay man sa dako ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Magamay man sa dako ang imuhang talento dira. Bisag unsa man ka, dapit gibutang sa Ginoo mga igsoon, gibutang ka diha aron ang simbahan mahimong maanindot. Not physically nga simbahan kundi isip usa. Isip kita nga simbahan, dunay hapsay, dunay panaghiusa kung kitang tanan mubuhat sa ato ang buluhaton. No? Kung kitang tanan mo buhat sa atong buluhaton, tungod kay ang usa ka gasa nga gihatag sa Dios, kung mo complement ang usa ka gasa, mahimong maanindot, dako ang kapadulngan sa simbahan. Kung naa tanan magtinabangay, alang ug alang sa kahimayaan sa Dios. It is encouraging and comforting to know that it is God. Mo na permi na akong gibalik-balik that it is God who put us wherever we are in the ministry. Dios gyud maoy naghatag, Dios gyud maoy nagpahimutang kanato dira, and He is the only audience nga angay natong pahimutan. Nga angay natong palipayon. Kung nalipay man si pastor, kung nalipay man ang atong isig ka magtotoo sa atong pagbuhat ni ana nga buluhaton, mas dakong nalipay ang atong buhi nga Dios. No? Mas dakong nga nalipay ang atong buhi nga Dios kay siya may nagpahimutang nimo dira. Unya imo maggibuhat ang imong part. Mo nang i-activate ng imong gasa dira mga igsoon, ilhan ang imong gasa ug unsay gihatag sa Dios diha nimo. Ayaw nagtago-tagui. Amen? Ayaw tago-tagui. Kung gihatagan ka gasa sa Dios nga mudasig, dasiga mga igsoon ang imuhang mga kaigsuonan nga nagkaluya. Kung doon na kay gihatagan ka sa Dios o gasa nga kanang mubisita o mga balay, gamita na nga gasa. Aro na sa ikapalambo sa buluhaton sa Dios o aro na sa ikapalapnag sa buluhaton sa Dios nga iyahang gipiyal nganhi kanato niini nga mao nga simbahan. Salamat sa Ginoo. Ikaupat nga butang, the body of Christ is a dependent body. And verse 19 to 25 mga igsoon, wala untay lawas kung usa lamang kinikabahin. Ang mata nakadipindi gina sa tibuok lawas. Ang kamot nakadipindi gina sa tibuok lawas. Dili gina makalihok ang kamot kung dili siya nakaangot sa lawas. Amen? Kung putlo nato ning kamot, makalihok pa ba? Dili. Dili makalihok ang tiil kung ato ning kwaon diha sa lawas. Mo nang giingon ni Pablo, wala untay lawas kung usa lamang kinikabahin. Apan sumala sa atong nasayran, may daghang bahin ang usa ka lawas. Busa dili makaingon ang mata ngadto sa kamot, wala ako magkinahanglan kanimo. Igsoon ayaw gyud ingna ng imuhang tapad nga wala ko nagkinahanglan nimo, kaya ra nako ni. Mo ni nahitabo sa mga taga-Korinto mga igsoon. Kay nagsalig na lang silang kaugalingon. Kay dato naman sila, wala na sila nagkinahanglan atong mga pobre-pobre gamay. Manang gipahinumduman sila ni Pablo. Mo ni ang sulat ni Pablo ngadto kanila. O ginaot mga igsoon nga dili ta ingon ana. Ingna na yung tapa dili ko taga Corinto. Taga Santa ko. Ayaw tugot nga makahuna-huna ka nga makaingon ka nga kanang imo mga kaigsuonan wala na ako nagkinahanglan na nila Kaya ra na ako ni. Kaya ra na ako ning buluhatuna Sagdi na sila, bahala na sila dira. It is a reminder for us, church,
Tungod kay usata sa bahin sa lawas. Diha sa simbahan nga mao nga gitukod ni Kristo. Wala ako magkinahanglan kanimo. Dili usab makaingon ang ulo sa tiil. Wala ako magkinahanglan kanimo. Gikinahanglan hinuon nato ang mga bahin nga giisip natong huyang. Katong mga bahin nga giisip natong dili kaayo mahinungdanon, mao hinuon ang atiman pag-ayo. Kabantay mo ana? Wala gyud kasagaran nga tong madungog lo. Ninduta niyag kuansa, ninduta kayo niyag lawas. Pero wala gyud maingon, wala gyud mo compliment nga bukada sab sayang atay oy. Tungod kay dili makita sa lawas mga igsoon, apil ang kinasuluran, parte na sa lawas nga gidesign sa Dios. Munang usahay, kadtong mga bahin nga giisip natong dili kayo mahinungdanon, mao hinuon ang atong giatiman pag-ayo. Unsa ra guning kuko? Ngano mang mugasto magyug tag 300 kapin aron mapanindutan ang atong kuko. Pero sige tag inom og coke, gipatay sab nato ato ang unsay mapatayan na atong atay. Baga ay ambot. Atong kinasuluran. No usahay ang atong mas mahatagag pagtagad kadtong mga butang nga dili kayo mahinungdanon. Sa simbahan sa mga igsoon usahay maunay ato ang mahatagag pagtakad. Katong mga butang nga dili kaayo mahinungdanon. Katong mga butang nga dili kaayo kalabutan sa buluhaton sa Dios. Maunay atong mahatagag pagtagad. Tungod kay dili man gyud malilo nga naa pa sa atong church nga magkabahin-bahin, naa pa sa atong simbahan nga magkabingkil-bingkil. Unya usahay bisag gamayng butang mapadako. Manang giingon ni Pablo nga katong giisip natong adili kayo mga mahinungdanon, mao noon ang atong giatiman pag-ayo. Wow, praise the Lord. Og ang mga bahin sa lawas nga dili angayang makita sa uban, gihatagan natog talagsaong pagtagad. Pagpahinumdum sa Dios nga ni kanato mga igsoon. Ang mas matahom nga mga bahin sa atong lawas, wala magkinahanglan sa maong talagsaong pagtagad. Ang Dios mismo nagpahaom sa mga bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog ni adtong mga bahin nga nakulangan ni ini. Muna sa simbahan mga igsoon kung dunay huyang, unya ikaw lig-on na sa pagtuo diha kang Kristo, ayaw ituboy nang imong kaugalingon nga lig-on na kay ko pasagdi na siya diha. Gidesign sa Dios nga naay lig-on aron mudasig ngadto sa huyang. Gidesign sa Dios nga dunay peacemaker dira sa simbahan aron maoy makigpataliwala diha sa mga naay conflict sa pamilya or sa relasyon. Gidesign na sa Ginoo. Munang ang matag-usa nato ka mga kinabuhi, matag-usa nato ka mga kinabuhi, so naag yun ay gasa, naag gihatag ang Dios diha nimo, intended para ra gyud nimo. Di man pwede nga ang kunon tanan ni pastor nga iyahang pamisita, iyahang panglimpyo, iyahatanan, dili pwede. Tungod kay usaman ta sa bahin sa lawas, kitang tanan mo work. Amen? Kung ganahan ang lawas nga mangita siya kwarta, iya ba ning palakwo ning iyang tiil, hala pangita dito kwarta, pagpabilin ra ko diring maghigda, dili pwede ingon ana. Walay mahitabo nga butang kung ingon ana mga igsoon. Pero kung magtinabangay, magkahiusa diha sa buluhaton, kung antibuok lawas, kung maingon ang una-una, mangita ko kwarta. Ang tiil mulakaw, ang kamot maning kamot, ang una-una maguna-una, ang mata mangita, igsoon dakog kapadulngan ug dakog kahimuan ang lawas. Ingon ana sabta diha sa simbahan ng mga igsoon. Ayaw tuguti nga siyara ato Busy pa man sab ko diri sa balay. Sila ra sa didto. Sila rato, maayo man sabto sila good. Di man sab ko kabalo ato. Igsoon na agyoy, gihatag ang Dios para diha nimo. Ayaw gyud in taon tuguti nga sila ray gigasahan. Oh. Ganahan mo ana, butang nato be. Butang nato nga sila ray gigasahan. Ganahan mo? Nga ikaw wala. Una-una ako no. Kato ganing Samaritan box. Tanan nga mga bata diri, gihatagan man gyud to. Kay kung naay usa ato nga wala gihatagan. Unsay mahimo? Mag-uol. Munang ayaw gyud. Ayaw gyud tuuhi nga wa kay gasa. Inanay mo tapad, ayaw tuuhi igsoon nga wa kay gasa. Naag gyud kay gasa igsoon. No,
nagkalain-lain, nagkadaiya ang gasa sa Dios ug ang Dios mismo nagpahaom sa bahin sa atong lawas aron paghatag og dugang dungog ni atong mga bahin nga nakulangan niini. As part of the body, ipagamit ng imong gasa. Ipagamit ng gihatag sa Dios diha nimo. Tungod kay gikinahanglan ka anang imong tapad. Lingia. Gikinahanglan ka anang nawunga. Gikinahanglan ka sa simbahan. Gikinahanglan ka sa buluhaton sa simbahan. O gikinahanglan nga ang imong gasa imong ipagamit alang og alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Paul emphasizes that we are all part in God's work. Kitang tanan, parte sa buluhaton sa Dios. Equip, gigasahan, gihatagag role, gihatagag kanang buluhaton, aron makontribute, aron atong magamit to the overall well-being of the whole, alang sa ikaayo sa tanan. Kung ang lawas, mga igsoon, balik ta sa physical nga lawas, kung magbalatian na gani ng imong tiil or imong tiyan, kung naa na gani wala nag-function diya sa imong lawas, tibok lawas maapektuhan. Munang ayaw og tugot nga dili ma-function ang imong gasa nga gihatag sa Dios diha nimo. Kay kung dili na gani ka mo function, mga igsoon, mo man ni hinungdan nga kanang naanay conflict ang church, mo man ni dito sa Corinto. Nagkabahin-bahin na sila, nagkalabuanay na sila. Naanay mga problema sa simbahan tungod kay naa na may ibutang nato sa lawas nagbalatian. No? Naa na may wala ni function sa simbahan. Munang nagka-problema na ang simbahan. This is a reminder to every one of us. Kanatong tanan. Ingon man to si Pastor Marvin atong Domingo. Nga kung moabot na ganig 50, katuig ang simbahan, magsugod nagbalatian ang church. Unsa tong balatian na? Pagkaluhuran. Nanay mga bagkabahin-bahin. Igsoon, dili nato ng tugutan. Amen? Uban sa grasya sa Dios, mga igsoon, tungod kay gihimo man tang usa, kabahin diya sa lawas ni Kristo, i-break nato na kanang pagkaluoran. I-break nato ng mga balatian ug maabot nag 50. Ha? Ayaw gitaw pasakit-sakit sa imuhang hawak dira. Masig ikaw mo'y sakit sa hawak ba? Dili nato tugutan, mga igsoon. Uban sa grasya sa Dios, we will start another year. Sunod mo 51 naman pud da. Salamat sa Dios nga iyatang i-sustain. Iyatang himuong hiusahon ta niya alang ug alang sa iyahang kahimayaan. And I will end this message, mga igsoon, sa usa ka storya gi-share sab ni dito ni Pastor Dan Fileo. Gigather sa martilyo ang tanang tools sa kanang galamiton para panday ba. Kay dunay problema. Iyang gipangutana si Gabas. Unsa man ni Gabas? Ngano man ning liko man kayo ning imuhang pagabas? Ingon si Hammer ana. Reason out pod si Gabas. Ingon siya nga, saon man ako nga dili magliko-liko. Igo raman pud na akong gisunod si Lapis sa iyahang kuhit diha. Dili na nako sala na ni Lapis, pangutana si Lapis. Ana pod si Martilyo. Unsa man na Lapis? Ngano man pud na nga imo man pong giliko-liko ng imong pagguhit diha. Ako igo ra gyud kong niguhit. Pangutan-ana si ruler. Siya may akong gisunod, igo ra kong naguhit, siya man ang naglinya dira. Ako igo ra man kong niana. Pangutan-ana siya. Ngutana na pod si roller. Ay ngutana na pod si Martilyo ngadto sa roller. Unsa man na roller nganong naingon ana man na. Ako na pod. Ako igo ra gyud kong nihigda dira arong matanos. Pangutan-ana si Liha. Kaya nga nung wala na niya gitarong ug liha dira, arong mahamis, arong dili magkudul-kudul, aron inaghigda nako, aron inaglinya ni Lapis, dili unta magkudul-kudul, dili magliko-liko. Wagi conflict nga matarong ani or masulbad ani.
Ningon si Hammer, kang liha. Liha. Ganun na ingon anak man sab. Ako, igo ra kong ni bagnos dira, igo ra kong gibagnos. Pangutan ana si Tigib. Kay siya may anak dira ganina. Siya may pangutan Tanto nilang linalis mga igsoon, ni sulod ang panday. Pagsulod sa panday, hilom na kayo sila. Pagsulod sa panday, naghimo ang panday ug usa ka nindot kayong lamisa. Gigamit sila tanan, gigamit tong gabas, martilyo, gigamit tong tigib, lapis ug ang ruler. Tanang galamiton dira sa pagpanday, iyang gigamit aron mahimo tong nindot kaayo nga lamisa. Pagkahuman kataw-anay ra ang mga tools katong mga galamiton. Pasabot mga igsoon ingon ana sabna sa simbahan. Jesus is our master carpenter. Si Jesus mo'y atong panday. Kita mga tools, galamiton. You see, kung magkahiusa ta mga igsoon, kung walay mahay-mahayay nga do sa uban, layo kay padulngan atong simbahan. Layo kay tagmatulinan. Tungod kay nagtinabangay man ta, kung wala gigamit sa panday tong gabas, manindot ba tong iyang lamisa? Kinsa may panday diri nga dili mo gamit og gabas? Ha? Wala. Dili mahimong maanindot ang usa ka butang nga gihimo sa panday kung dili gamiton ang tanang tools. Ug kitang tanan mga igsoon, instrument, kitang tanan galamiton. Diya sa kaymayaan sa Dios. Kitang tanan na agi party. Kitang tanan na agi bahin. Munang ipagamit nato sa Ginoo. Amen? Atong ipagamit diha sa Dios ug unsa may ato ang parte ug unsa may gasa nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Hinaot nga kitang tanan na pahinumduman. Amen? Hala, dili ra gyud ito si pastor mo imukuan ato. Adto ta didto atong tabangan si pastor. Nay nagkaluya dito nga membro. Yan naluya na gyud. Namo na wa man bisita ha sa pastor. Hala ikaw mo'y nakabalo. Wa kay kabalo si pastor. Ikaw man toy giingnan sa Dios kay ikaw may nakabalo. Ikaw toy giingnan sa Ginoo nga ikaw mo'y moadto didto. Dili na kinahanglag pastor. Kay usa naman ta sa bahin sa lawas. Nga ang ulo mao si Kristo. Kitang tanan mo take part sa atoang buluhaton. We must work in accordance to God-given gift to everyone. Diya sa pagpaubos, igsoon, let us consider that we need everyone. No? Diya sa pagpaubos, bisag unsa pakakamaayo dihang dapita, ipaubos ra gihapon na ato tong kaugalingon tungod kay nagkinahanglan gyud ta sa uban. Nagkanahanglan gyud ta aning bahin, sa laing bahin, sa lawas nato nga naa sa simbahan. No? Dili nato tugutan natong kaugalingon nga maoray matuboy, nga maoray magpanglihok-lihok. Ato ang hatagan og party ang uban tungod kay kabahin ta diha sa usa ka lawas. Nga gitukod ni Kristo. Though we are distinct, bisan man lahi tag giagian, lahi tag experiences, lahi tag race, lahi tag ginikanan, though we are diverse, lain-lain og nagkadaiya ang ato ang mga talento, mga gift nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato yet designed to be as one. Gidisenyo ta aron mahimong usa diha sa lawas. No? Kinsa pa man di ay magtinabangay. Kita ra sab nga naa diri sa simbahan. Makahimo tang makatabang sa uban, pero maglisod gyud kag magpatabang ka didto sa gawas alang sa imong simbahan. No? Kita ra gyud naara sa ato ang lawas, naara sa simbahan ang pagtinabangay sa matag usa. So let us be dependent to each other and to the Lord. Maghimo tang madepende sa matag usa nato ka mga kinabuhi ug labaw sa tanan didto kang Kristo nga maoy ulo diha sa simbahan nga iyang gitukod. Diri sa Santa Catalina, we are so blessed that the Lord giatagan ta niya diri mga gibutang niya diri ang tanang katawhan nga dunay gasa og nagpamuhat og nagpagamit alang sa kahimayaan sa Dios.
Praise the Lord. Mao na akong giingon ninyo ganina mga igsoon nga katong anniversary dili wala gyud kay minabug-atan ato tungod kay nakita namo og unsa ang inyong mga pagpanglihok og unsa ang inyong pagpagamit diha sa buluhaton sa Ginoo. We thank you Lord. Salamat kaayo sa Dios ni anang tanan mga igsoon. Ato hatagag kusog nga pagpakpak atong Ginoo. Salamat na. Hallelujah. Ato ito ko atong mga ulo. Ginoong Dios, labi ka namong gipasalamatan. Tungod kay ikaw ang nagtukod niini nga simbahan. Imong gipahiluna ang matag katawhan nimo dinhi nga dapit. Ikaw nagahatag og gasa nga diin nakahaom sa unsay imong pagbuot. Nganhi kanamo o God, salamat kaayo Lord. Nga isip usa ka lawas, gikan karon o Dios, salamat nga imong tabangan pinagi sa imong grasya sa imong kaluoy. Kuaa Lord ang panagbahin-bahin, kuaa Ginoo ang espiritu sa pride Lord, kundi Lord pulihi kini sa espiritu sa pagkamapainubsanon. Sa espiritu Lord nga mo unite Lord alang sa usag-usa ug alang Ginoo sa kalambuan sa simbahan nga imong gipiyal nga ni kanamo. Salamat amahan nga Dios, continue to bind us with your love. Imong grasya Ginoo, imong paghigugma nga ni kanamo, imong kalinaw mao gayud Ginoo ay magahugpong sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Nga samtang kami Lord nagapadayon sa pagsunod diha kanimo Ginoo, dili ang among kaugalingon mo'y matuboy, dili ang among pagkamaayo mo'y matuboy, kundi ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagka-Dios. Ingon man Lord God, makita nga ni kanamo Lord isip usa ka simbahan. Dahil mga tao Ginoo nga nagtan-aw diri kanamo. Himoa Lord ug tabangi mi nga makita diri kanamo Lord God. Ang imong himaya, ang pagtinabangay, ang paghigugmaay, ang panaghiusa aron kami Ginoo mahimong panalangin ngadto sa uban. Salamat amahan nga Dios. Salamat Lord, salamat o Dios. Padayon ka Ginoo nga magaministeryo pagpakigistorya sa imong mga katawhan, pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu. Ug ang tanan Lord God among gisalig ug gitugyan diha kanimo sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios.